Unsa man ang gitawag nga paraiso sa Biblia? Mayong adlaw kanatong tanan. Last December, usa sa akong mga parokyano diha sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes namatay. Namatay siya sa usa ka sakit no nga cancer of the lungs. Ang iyang pamilya, labi ng iyang anak nga 8-year-old nga si 30, wa kasabot ug dako kay ilang kasub-anan. Kining kasinatian, masinati pod sa kada pamilya. Kini nagpadayag nga wala kita sa paraiso. May kasakit, may kamatayon, pero kung atong balikon ang ug pagtan-aw sa atong kasaysayan, sa atong salvation history, may panahon nga wa kitay kasakit ug wa kitay kamatayon. Ato nang mabasa sa Genesis nga gihulagway ang unang tawo nga gihimo nga maayo. In fact, ang Dios nahimuot kaayo sa iyang paghimo sa tawo. Nalipay kay siya. Kay niadtong panahon na ang tao usa ka higala sa iyang magbubuhat. Suod kaayo siya sa Dios ug may pagpanag-uyon no or harmony tali sa tao, sa magbubuhat, sa iyang kaugalingon, sa kinaiyahan nga libot kaniya. Ug mao ni ang hulagway sa tanaman sa Eden. Kining tanaman dili kini usa ka lugar, pero usa kini ka estado. Estado sa kalipay ug estado sa kahingpitan. Kay murag maingon nato ang tao anaa sa kahingpitan. Sa wala pa ang pagsupak sa tao, mura siyag si Superman. No, labaw pagyud kay kang Tarzan nga naa siya sa tanaman sa Eden. Ug mao ni ang gisaysay sa Genesis nga naghulagway sa atong unang ginikanan nga anaa sa state of original holiness. Gasa kini sa Ginoo, gasa sa magbubuhat nga nagpasabot nga ilang gisaw-an ug ilang gipuy-an ang kinabuhing Dios nun. Nagpuyo sila sa kinabuhi sa Dios. Mao ni ang nindot kay nga hulagway nga gipakita sa Genesis sa sinugdanan pagyud. Tungod kay ang tao hugot ang iyang koneksyon sa Dios na siya'y divine intimacy. Gigasahan siya sa Dios ug upat nga gitawag nga preternatural gifts. May kahibalo siya or infused knowledge, may pag-antos or inability to suffer, walay kamatayon or immortality. Labaw sa tanan na ay kahapsay sa iyang mga tinguha or freedom from concupiscence or kanang gitawag nato tendency to sin. Mao kini ang tao, ang unang tao nga tungod kay nagpuyo siya sa kinabuhing Diyos nun, na siya'y mastery sa kalibutan, nga gihimo sa Diyos. Kay ang tao, gihimo sa Ginoo nga tig-atiman o tigbantay. Muna atong mabasa sa Genesis 2 chapter 19, nga hulagway nga ang tao naghatag og ngalan sa tanang mananap, simbolo sa iyang mastery. Kay siya, tig-atiman. Apan, sa pagsupak sa tao, unsa may nahitabo, nawala kining mga gasa sa Ginoo, kining mga preternatural gifts. Naputol ang hugot nga koneksyon tali sa Dios ug sa tao, ug wala nay panag-uyon sa tao sa iyang kaugalingon ug sa kinaiyahan. No, in short, nagkagubot. Nagkagubot ang tanan. Nagkagubot ang iyang relasyon. Una sa tanan, nagkagubot ang iyang relasyon tali niya ug sa Diyos ang iyang magbubuhat. Nagkagubot sa ang iyang relasyon tali sa iyang isig katao, iyang pamilya, isig kaingon. Ug labaw sa tanan, no nawala no ang iyang divine intimacy o tungod ni ana, nawala na ang infused knowledge or ang iyang kahibalo, nawala ang iyang may pag-antos na siya, may kamatayo na siya. Ug tungod niini, siya wa nay kahapsay sa iyang tinguha. Ug mao kini ang atong kasamtangang kahimtang nga layo sa Dios. Pero bisan pa naagihapoy grasya sa pagpanaw sa tao nga nagpadung siya sa balay sa langit ng Amahan. Usa kini ka panahon nga siya kinahanglan gyud mudangop sa Dios.